Hello mga kaibigan, maayong adlaw kanimo kini sa suon yes Ginoo magadasig kanimo karon. Posible ba nga karon nga adlaw na usab nga nanginahanglan ka nga makadungog sa mensahe sa pagdasig? Ning oras sa mga igsunan ako kang dasigon sa pulong sa Dios nga nagaingon sa Salmo 23 bersikulo 1. Ang pinaka-common, isa sa mga common nga mga bersikulo nagaingon nga si Jehovah nga akong magbalantay, walay makulang kanako. The Lord is my shepherd, and I shall not want. So try to imagine makaigsunan, sa ni ka garantiya nga saad sa Dios. Kay Dios man ang nagsaad. Nga siya nga atong magbalantay, walay makulang kanako. Ngayon gali kag walay makulang makaigsunan, meaning you are well provided. Provided ka sa tanan. Apil na diyang protection. Healing, apil na diya makaigsunan ang provision, promotion, tanan makaigsunan. You are protected at the same time you are provided. So, hinumduman na ito makaigsunan nga naay Diyos nga buhi. O baka nga buhi ang Diyos. Ang Diyos makaigsunan buhi tungod kay i-demonstrar na kini mismo ni Jesus. Si Jesus makaigsunan, siya ang gitawag og embodiment sa Godhead. Siya ang nahimong tao sa pagkila sa Dios makaigsunan. Manayon ang Bible sa John 1 verse 18. Wa pa'y nakakita sa Dios, apan pinagi siyang anak nga mao si Kristo nagpaila sa Dios. Hinumdumi makaigsunan nga si Jesus, human siya nga naglukat nato, human siya namatay, siya gilubog og nabanhaw. So buhi si Jesus makaigsunan. Usa na sa ebidensya nga buhi gyud ang Dios. Gamhanan siya nga Dios makaigsunan. Ang kanindot na makaigsunan kay buhi sa makaigsunan diha sa espiritu. Meaning sa tanan nga panahon oras takna sa imong kinabuhi naa siya nakakita, naa siya nasayon. Nakita niya mo kasing because He is Spirit. God is Spirit. Gani nga ng Bible, ang tanan nga magsimba kaniya, magsimba diha sa espiritu. Tungod kay espiritu man ang Dios. O ang Dios usab makaigsunan nagbuhi ka nato gikan sa patay na kinabuhi. Patay man tayo spiritually sa panahon nga patami balik kay Kristo, sa panahon nga patay na ginusol. So ang nagsimba diya kang Kristo sa Dios makaigsunan ang atong espiritu. Kita nahimong buhi diya sa espiritu tungod ni Kristo. O ang espiritu ni Jesus makaigsunan mao na nagcommunion nato as well as our spirit nagcommunion diya kaniya aron na atay tinuod nga pagsimba sa Dios. So meaning mo nindot makaigsunan sa tanan natong adlaw panahon, ang Dios magsunan, nagatan-aw nato, nag-intervene nato, muna nga naay protection siya atong magbalantay. Ang Dios magaigsunan mamuhat. Ang yawa naay plano nimo nga dautan, pero sa diha nga naa kay connection sa Ginoo, na kay relasyon sa Ginoo, ang Dios mag-intervene sa imong kinabuhi. Pinagi siyang Espiritu Santo. Muna ang Espiritu Santo magaigsunan, magtudlo nato, mo-convict nato, mohatag sa kaalam, mohatag kahibalo nato, mohatag gahom ka nato. So busa nini oras sa makaigsunan, hinaut ko nga nasabtan nimo nga naatay Dios nga mo intervene nato makaigsunan sa tanang panahon sa kinabuhi. Nakay panginanglan, nakay kalibog na ang Dios mo intervene nimo pinagi sa Espiritu Santo. So ang atong gisgutan karon makaigsunan, atong gisgutan ang gitawag og divine intervention. So tuoy ang Dios sa Jesus makaigsunan nga siya'y mutabang nimo mag-intervene siya sa tibok ning kinabuhi. Imo mga plano, mga damgo, siyang mutabang nimo, siyang mo-arrange imong kinabuhi, siyang mo-guide nimo, siyang mutudlo nimo aron naa kay nindot nga future o pagmaon sa imong kinabuhi. Sumusa ako magaingon nimo nga ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, ikagool sa ligyan Dios, kay Dios nga matulud-anon, gamhanan, maluluyon, ug sa Dios nga provider sa atong pagpanginahanglan. So dalaygon ang Dios kay kapunon, salamat sa pagpaminaw. Aliyo ko makaigsunan nga i-share kini nga video at least nga makatabang usab sa uban sa pagdasig kanila. Tiniog niyo ko boss nga lagad, Pastor Dod Saudian, ako magayon kanimo ng tao nga naipagtuo sa Dios, dili kagayod mapakyas mo paglaom kay ang Dios nga nagsaad sa mga pulong, matulud-anon siya nga mutuman siyang mga saad. Dalaygon ang Dios ug mayong adlaw kanimo. Bye-bye.